everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba! Hala, uy, hala, kada ka mo nilang sinina din pang summer pa. Sige na, pili na diya. Sure juk ka, palitan ko ni mo. Oo lagi, palitan di ka. Nga naman. Aro dili ka mabaho. Kadaghag man mo pangutan na eh. Ayaw na lang gud ka suko, love. Unsa ka nila? Ayaw na lang gud pag-selos, love. Unsa? Labag ka! Uy, ngano ka? Gilantan ka? What, love, uy? Ikaw ba? Ayaw na lang gud ka suko, good. Sige na, mamili na ko akong magamit ha. Relax. Uy, gitanaw tas mga tao, uy, dong. Love, kini ang ngayon ka, ani. Palito ni nato, love, ha. Ako na lang mamili og imong magamit, ha? Love? Gitanaw to bis mga tao. Love, ha? Luisito, mukaon ka na. Sige, Teresita. Anhin na lang ko sa loan mukaon. Uban ni ko. Okay. Tuod. Nagkakontak ka ba ni Layla? Wa na ko makakontak. Pero misalig ko nga mosunod ra siya sa tanan nimong gusto, Luisito. Gusto ka. Usag ka na sa nagustuhan ko ni Layla. Ang iyang pagkamasunod. Gusto ka. Pero ang gusto kong mausab, mau si Rexon. Unsa? Mau ka na, Teresita. Anugon siya kundi matarong ugbalik ang iyang utok. Dako kayong kadaot nga nahimo si Venus sa batasan ni Rexon. Unsa? Hala, uy, Rexon. Kada ka sa itong gipamalit, uy. Dili ka masuko sa papa, ani? Daan to siyang hibaw nga, mabalita eh. Igod ang gipanhi nga, tapos lawas rang biste. Ay, mausab no. Pero gutom na ba ako ay? Kapiin naman di ay. Ang lawas na las kananan. Sige, sige. Kaya gigusla na ko. Sige, gusla ba? Ito ang ganistroya ha eh. Pamagod na sinultihan na mo kung gutomon mi sa amo. Uy, ay nagamita ang mga sinultihan sa mga bugoy ha. Inigtambong na to sa party ugma. Aw, ha? Aw, okay. Sige, maghilom ra ko. Basta ikaw ang moingon. Pero, pakanan ako ba? Kay, nakuha na nga imong kagwapo sa kong tinanawan. Ay, kung bugal-bugali ha. Sorry. Sige na, mga na lagi ta. Oo, lagi. Tuwa dito ang restaurant ining hotel. Hello? Unsa ba may gihuwat ni mo diha, Bimbo? Ano wa man ka mo apas ni Rexon? Venus, kuyawam lang tanimoy. Mukalit man lang ka diha. Kinahanglang mo apas kanila. Aron makalugar na kang panguyab ni Layla. Aron imo na sa maduwaan. Usa? Usa maduwaan? Si Layla akong duwaan? Oo. Mao ni angay nimong buhaton sa libat. Kay makausap kayo na hunaon, uy. Ngalibat imong uyab. Ew! Wa ko'y hunahunang duwaan si Layla, Venus. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa? Ay, ngano di ay? Ganahan ka mo seryoso sa libat, ha? Gusto ka? Nagkatawaan ang inyong mahimong mga anak kung maminyo na mo? Di na problema ang mata ni Layla, Venus. Oh,
Unsi bot pang ipasabot? Ang importante, nga anak siya og Laurende. Anak siya sa among CEO. Dili pa ka makasiguro, ana, oy, Bimbo. Dili mi mo honong sa pagpangita sa tinuod nga anak ni Tito Luisito. Aw paningkamot lang mo, nga magkita ni ninyo. Kaysa kung tanaw, mas ganahan si Tito Luisito, nga si Laila na lang ang iyang anak. Ikaw ba? Nga nang magkakabimbo? Murag tuwa naman ka makapusta sa libat? Nalimot ka kung kinsang imong mga higala? Huwag ko malimot, Binos. Suod na higala. Kamong duha si Raksyon. Pero trabaho og kaugbao na itong giskutan karon. Natural, nga mas pilion ko si Laila. Kay anak ko na sa kong amo. Bimbo! Namias ka ng sinikang isda din eh. Uy, Laila. Ha? Nahinay ko na nimong kinanaan. Mauwa mo sa tanim mo eh. May kutsara, kumita na. Usa ko man ako pagkutsara sa o sa isda. May mo dili na nimo kinamuton ang usa isda. Lura nimong tanahon oy. Balak di ay. Nga di ay. Sa kung bahato di ay. Pag doon sad og kaon og dinato, Ha? Kaya sa man din sa pagkaon og dinato, sir. gamitin na kutsara. Ug ayo pag kinamot. Sorry. Sige, di na ako magkinamot. Naunsa man taong kay. Wa mo ko kumaunsa. Nagkaon naman ko diri. Sige, musunod ako sa imong buhaton. Ay, buram kog may kaubang bata ini eh. Ay, antusa na lang gugugod. Dali naman sa akong makakaton ba? Promise. Tanawa ko unsaon ako paggunit ang kutsara. Ngani. Kana. Oh, Mura man day ko nagunit og bugsay sa kuwa. Sige, Sana. anaon day ni. ayaw gunit oy. Kawawa ni mo mugunit sa kutsara eh. Ay, nilang ko pangasaba, love. Hoy, Laila. Ay lagi ko tawag love. Kay dili ka na ako uyab. Hinayas ni mong utok, uy. Ako man ko nagituyo nga tawag ta ka, love. Aron magtuon ang mga tao diya sa palibot ka uyab ta. Nga nag-away-away pa ka, nagselos ka. Kumayo ba mo grason eh? Aw, anak yun. Sa mong ka, uy. Ay, tuan na gani unta ko sa pesuhan ron. Kundi pa kumain mo rason. Kaya ka na ako mga tao sa palibot. Kung makabati na ni mo, masikap pangasaba na ako. Unya dili ta uyab. Magtuon na sila salbahis ka. Di ka mahutan og sulti no? Aw, mabaho sa itong bakbag di ta musulti. Pagdayan di kaon. Igabiin na. Ay, busugan ako eh. Uy, Laila. Dili ba mahimong dili lang nimo isulti tanan nimong gibati? Sagdi lang ko. Kung di ka gusto mamati na ako, aw, sugsungin nila na imong dunggan o gapas. Ay, wa mo gid kay buot manulti eh. Ikaw sab, wa sa kay humok nga sulti. Ba? Mura magugpatas na manggutagod. Kay kun ako, way klarong manulti, ikaw sab gahisag kang manulti. Duol kas kanser. Simbako ka diha. Tinod bitaw. Kay baho ka, kasagaran sa mga masukano no, kandidato ginas cancer ay. Kay dili man normal ang dagan sa dugo. Ang pitex kasing-kasing, ang dagan sa utok dili normal. Hilom na diha. Sudas mong kwarto ka. Asa pa man ka? Taon na mo ka. Kumusuri ka, kuyog ko. Way uban. Wa, katuog na diha. Ayaw ipasundayag ng imong mata. Gabiin naman sab kaayo, uy. Dili na ko makita sa uban nga libat ko. Dili lagi ka mahimong muuban ako. Uy. Mo cellphone no? Ay, hala, tud. Hala, si Papa ninawag. Hello, Papa. Kumusta naman mo diya? Nahuman na may kaon pa. Nakapalit na mig ilisan. Pero, si Rickson ba? Dili ko pa uban ni Rickson og suroy. Tunta mo ka? Ihatag direksyon ang cellphone. Bagas Papa, oh. Hello, Tito. Rickson, kinahanglang dandoon ni mo si Laila. Bisan asa ka surya. Ayaw siya gibuwag nimo. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!